si Manahilin eh. Basta mapalis na ganit. So, trabaho na in. Ang siligan ni bakit bilang. Yan, ang bata. Peligso na lang yun dyan. Ang paligid. Ang pupupon. Juga rin pula kayak mauan. A few moments later. First time na orong nagluto ko og manok nga kinamatisan tudlo ni sa ang boss. Ingin sa magluto ko og kamatis. Og isang kamatis dai butang ag hiniwang manok og butang ag sayote. Manok nga kinamatisan. First time na nakaluto nga ni. First time po sila ni-request nga mo nilutoon. Parang ideya sa mga bata arong mukaon pailin-ilin. Pailin-ilin ang pagkaan mga bata kaya di po pwede sigira o kanang sigira pinaaga nga nagdalignay sa sabaw-sabaw. Mao ni ron kamatis manok nga kinamatisan. A few moments later. Dahil lang manok ka adun dia sa adun. Ngunit panilhig. Kasi nanilhig. Sana all nilhig ko na sila. Tapos. Hala dito bawal ng sugba. Boleh. Yan ay. Bawa ran na tuan. Muli na ko, ito na ko niluto ato. Ay. Hinuktak mo na skuan. Hinuktak pas mayor. Si mayor, hinuktak mo na. Yor, hala yor ah. Pamuway pa pamuway. Ayo, pada pinaw dia. Bakit bagito. Aray ko. Nagdamo. Yor, imong mais, imong bananay. Wa jila mo kani. Yor, imong mais. Batanan. Tagay na yor. Kuya ilang mo ko daghan ka buok.
Pila ni kabok doon? 50? Ah. 1,000 kapin. Nara ba ito biyabas dari? Namatay na. Na? Biyabas ako. Hindi bunga. Mali lang manukahan. A few moments later. Nagdungan tayo ko tagas o kuan. Anang busog. Nag-grocery pa siya sila sa doon na ang abrihan ng tisida na. Manok o balon-balunan. Atay. Iyon. Mga kamanok. Saan mo motor mo? Ako. Nagkalining balon-balunan. Mga bata ni? Atay, adobo, atay, buto ng itlog. Pwede pagbagalong mo atay, buto ng itlog. Tuyo, suka, oil, dilata, maling, Christmas, oil, sap, dilata para sa iro. Kuya, mga dilata para sa iro. Oh. Rocks. Ano ni? Pwede sa gunting o nipper. Nipper, matay ulit. Kana duha man ka nipper. Tina. Ano? May tina. Joy. Sort man di ay. Joy. Doni. Wala sort?